pangalan, salamat sa minsay. Salamat, O Dios, sa imong pagbubo sa imong balaan nga espiritu. Daw mga hubog ang mga batanon, Ginoo, nga napuno sa imong gahom. Unang higayon nga nakainom sa balaan nga espiritu. Dili nila kalimtan kinikabiyon na Ginoo sa ilang kinabuhi. Kamas dako ang imong mga sad kanamo kaysa mga problema ug pagsulay nga among yatubang. Salamat sa mensahero, Evangelist Red Gilliam. Salamat sa mga missionary, Sir Baka. Salamat sa mga leaders, sa mga pastors, o sa tanang mga simbahan, tanang mga kaigsunan o mga kabatanunan. Ang imong gahom, Ginoo, magatamon kanamo sa kanunay. Ang imong mga anghel magauban kanamo